Adi apay. Na problema yung taong mayor nagbayan sugbo aning basura kay palitan yung sus di apoy nagsigig saway wa po sugyot ka adto na to na ilabay mayor sige lang pong saway. Instead mo tabang sige lang hinog saway beto pangutan oring mayor nagbayan sugbo si Mayor Nestor Nacimal mayor may butag. Ang buntag ko ka, may buntag sa nagpaminaw. Mayor ang sigig saway wa po sugyot nga maayong solusyon sa problema sa basura. Now, Mayor, ang imong plano nga posibleng ibalik sa Binaliw ang paglabay sa mga basura sa Dakbayan Subo. On what conditions, Mayor Nestor? Oh, ang akong gisulti sa press con na nanay partial no nga approval nga makalabay na ta didto. Pero tungod lagi kay daghan kayong nagsige og kanang reklamo nganong adto ilabay. So ang akong gipabalik og review ang mga requirements. So didto na ang atong mga team gahapon i-verify nila so makahatag na sila og final nila nga kanang recommendations no considering na na-approve na sa Binaliw. In fact ang council na ay resolution sa council nga gipasupot nga patabangan ang pag-facilitate nga madali ang Binaliw nga documentation ma-review sa DNR. O karon na-review na niya okay na then una sad ni ron na sa daghang ingon nga nganong atong ibalik dito nga kanang crime scene. Kung akong ingon sila kanang crime scene lain na nga cell nga gibutangan. Okay, responsibilidad man gyud na sa nila sa crime waste nga operator nga naamay na hitabo atong ilang area. So responsibilidad na pagtabang nga mangitag paagi. So nakita na ilaing lugar. So ready na unta ta kay ang nahitabo man good ang atong paglabay sa Binaliw ang atong cost ana is 3,000 per ton. So kung 700,000 kilos or 700 tons ang atong malabay, of course times 3,000, 2.1 million ang atong gasto. Kung anto ta sa Kaluginsan 4.2 ang atong more or less 4.2. sus gabi ha. Kada adlaw ni Mayor ha, atong klaron kada adlaw ni ang gasto. Sa pagkakaroon nga wa pa kalabay. Ano? Kada adlaw, yes, kada adlaw. Kada adlaw gid ni. So we're spending 4.2 million kada adlaw. Sus gabi ha. Oh. Unya karon mo ni nagi-hold una na nako paglabay dito. Unya well, of course, ang nahitabo mo hatag og kanang report ng kaming mga team then unsa gani kung ready makasugoy taglabay dito. Wa pa mo hatag og report di ay Mayor ang katong imong task force on basura nga gipa kuan dito gi-compose dito agi pa karong adlaw mo hatag sila. So kanini karong adlaw. So posible nga og unsay og masatisfy ka silang report pwede nang ibalhin ugma. Most likely. Yes, most likely. So di gyud mahibos ang pondo sa Cebu City government kay pertinta ko ang diferensya 2 milyones versus 4.2 million ang magasto kon atos Aluginsan. So more or less na ay 2 million kada adlaw. Masave unta. Now, Mayor, ari ko sa laing isyu kay murag balikan ko lang niyo yung basura di may gawas sa imong giingong impaimbestigar ang mga vendors vendor kada bang association sa mga vendors nga kaniadto ni abot og 300 pesos kada adlaw ang bayranan sa mga vendors karon matud pa ni Konsehal Alcover moabot man ay 420 ang bayranan nila kada adlaw sa mga vendors di apil na day ang abang sa stores. Unsay update sa imuhang ipaimbestigar? Ang naamanggoy ang ako yung gipaklaro karon ang number of vendors kay ang nahitabo manggo daghan kaayong lista nga gihatag sa opisina
unya wa ta kay bawo kung mao ba ni ang number of vendors kay mao man ni ang tagaanan og stalls unya didto sa kanang development, no, bagong development, kung mahuman na. Ang kaning atong nahibaw-an nga 400 mao ni nakita sa pagpresentar didto sa executive session. Mao nay akong nakit-an. Ay. So mao nay akong nahibaw-an na naay more or less 400 unya ang posibilidad nga amount nga nakuha sa mga organisasyon is mga about 300. So ang dili unta bayranan sa mga vendors. Kuoy. So naa may executive session nga gitawag karon nga gipa-investigate ni Konsehal Alvin Arcilia nga dito ni sa presentasyon. Oh, kay og may baw-an ni nato og maon ni tinuod then dili ni maayo ang Kuha po na uban rang mga tao. Ang uban rang mga tao din ha mo'y nakakwarta sa carbon. Ang mga vendors igigamit. Pero daghan man day kuno kaining association diha mga 50 kapin. Pero naa sila murag federated nga association na ba nga nagunit. Nakaila na kaning kinsagi mga leaders kaya antong sa nahibawan kaning Karbonhanong Alyansa di ay si Sikuba o kaning Simbidco which is a cooperative. So duha ray association ani nga klaro pero kani di ay nagkupot igdaghan kaayong naglain-laing asosasyon nga adto marimit ang kanang bayad. Unsa man nga bayad ay meron kung doon na kay kasayuran ani kay mayon tag doon na kay initial nga report kabahin sa investigador nimo pahibaw na rin nga makaminus-minus in town is mga vendors in town nga pirilara man ginansiyahon ana nila kada adlaw. Yes, ang sa akong naibaw-an dito raman sad ni nakuha nako sa executive session. Kaning mga vendors pangulektahan sa ilang mga ang dagko ug mga fees like 10. So kung supplyan siya 10, bayad siya. Pagkaman kiluhan. Ang kiluhan bayran, ubangan. Pagkaman ang suga bayran. So daghan kayong fees nga aside from the fees nga para sa gobyerno ang mga organisasyon mo ay nagkolekta. Now, dili ni gikan ako gikan ni sa executive session nga akong nakitaan na paminawan during the time nga nagikondak na. Dili na ako. Ako lang giingon nga ato ning tan-awon because basing gihimo ra ni nilang mga kadagkuan gihimo ni nila nga gatasan taming, no? Ang mga tao na under nira aron sigig saba aron magkakolekta sige. Pero mayor wa ba ni doon ako nadunggan na nga gikan sa laing source din na kay naaman daghan man dai puning gusto gyud kaayo sa redevelopment. Unya di mo pagawas kun silang pagsupak anang mga alyansa nila sila man poy adtuon itong murag tabangag away. Kaning gidaghanon nila mayor kanus sa man ni posible nga makig-meeting nimo kay murag doon nato sila plano nga makigtagbo nimo aron matabangan in town kay murag unayon man silang away daw. Na ay gihangyo. Actually, daghan nga klase na ay mga tao nga naa sa or mga tindera nga naa sa carbon nga nag-uol aning mga kolekta. Okay? Nga makuyawan nga reklamo sila o mabalikan sila. Now, naa sa mga vendors nga wala sa carbon nga naa sa mga areas sa lain-lain nga kanang kadalanan nga vendors gihapon ni sila. Pero ang naitabo, ingon sila nga kanang mga ubang tao nga or vendors nga naa sa carbon nga nagsigig yaw-yaw nga di sila gusto kami nalang ibutang din ha. Ganahan raman mi. Kay dili man na exclusive para nila kay tindira man pud mi. Sige, so kaning uban nga vendors ganahan raman pud sila. So wa pa ni nako sila mamit. Gusto silang makig-meeting. Now, wa ba kan murag nahug man kunik kanang pwesto dai diha mayor. Matod pa I don't know kung naabot pa pud nimo nga kanang mga tindera diha, kanang mga ambulant vendors, di ka kabaligya kundi ka magpamembro ka association. Now, That's kung correct. mamembro na ka Mao na association, ilang patakaran. mamembro na ka association,
tagaan kanilang pwesto mo nang magbayad na kanila daily. Way labot sa collection gikan sa barangay o sa city market. Pila man di diferensya pod mayor sa collection, pila may makolekta sa city market kada adlaw. Ino na to in 24 hours kana may night market diha. Ug doon na kay idea unya pila man pod ang ilahang makolekta kada adlaw sa mga association diha sa carbon. Now, okay, ibutang ta lang naa sila'y sa ilang ang nakuha nako nga informasyon nga gilista gihatag sa akong office, more or less 3,000 na kabuok sila. 3,800 daw. Oko, ibutang talag 3,000. Unya kung naay 300 pesos kada adlaw nga extra, duol na nga mildo 2 milyon na. 900,000 ang abuton. 3 times 3. Mura ginanak. Oh, 3 times 3, more or less, yeah, more or less. Mga duol sa milyon. Unya ang government, ana, magakuha. Ito rin yung gamaya. Ibutang talag 100. Di matingali ka nakakita kung mga arkabala diha mayroon na may 50 na po 20. Kanang city, kanang mga arkabala ba? Oh, that's correct. So mauna siya gamay ra kayo makolekta sa gobyerno. Okay, kaysa mga tao nga nangolekta kung tinuod na. Kay ihog mo lag abang unya ang wa kuno paabangi diha kana lang karsada nga ilang gipistuhan. Nagrabiya ko. Mauni mga informasyon nga atong iba-verify kay ang nagtuo man lang gyud ta nga kung kaning mga concerns nga ilang gisulti tinuod ni pero aron ako ning verify kung tinuod ba ning 3,008 kay mo gawas man ni 20 ang kapil ang administrator sa market ako man ning gipa-report kung pila gyud gi-actual unya ako pa man ning ipa-verify sad na ako no yung mga empleyado po diha sa market operations mayor ni store nga na nag-iya pod og stores og mga kanang pwesto anang kalsada ba as ambulant vendor po sila pero wali man sila kapaninda kay kuan man paabangan daw pwede ba magpaabang sa mo di ba kani mag-conflict of interest or otherwise kanang sa kalsada kanang ilang pwesto sa kalsada nga ilang pong paabangan kay di nila kapaninda or di man awkward man paminawon og kuan may tingali nga maimbestigar ring apel. Ako ning tan-awon mao ni mga reports kay kung naa ganing mga empleyado din ha nga naay tag-iya sa stall I think di na maayo ato nang dili na nato patrabahoon sa City Hall. Kung else ato silang patindahon lang. Okay naman gud na. Pero kung official sila sa kanang market na sila nagtrabaho, I think it's not a good kanang idea nga maninda siya. Di man pwede maninda sila gabi at buntang ni mo duty pag adlaw. That's correct. Di pagilain. Mayor, wa ka kuha og temporary restraining order katong ni petition dito sa Sugado sa RTC nga punggan ang ang redevelopment. Karon tuiga posibleng magtukod na sa uglaing istruktura ang Cebu to World kaning matabatas migawide. Unsa may inyong imong tan-aw ni ikaw as head of the city. Unsa may imong plano nga hatag ba ka lang og building permit, mahatag ka og signal na sige tukod na mo kay ang husgado wa man mo pugong, wa man mo hatag og tiaro. Yeah, kita ka gi-govern ta sa balaod. No, ako being the mayor, ug unsay naa sa balaod, mao nay atong ipatuman. Naay mga of course naay mga concern atong ipaabot sa korte, but moingon ang korte nga mao ni and then kinsa man kung mooy mo musupak niya na. Stilan. Kay murag doon na po itukod kay mahuman din ang sa Warwick Barracks posibleng mutukod na pod ang uglaing struktura kanang unit 2 matud pas mga taga carbon vendors nga atong na-interview diri so sila posible doon na ba unsa may himuon sa syudad ani kun doon na ilang babag-babagan nga wa man nakakuha tiaro. Okay. Now, ang importante ra gyud sa nako sa government na barugan nga ang mga vendors na supposed to be naa din ha piktuhan gyud sa development kinahanglan gyud naa sila iyang kaugalingon nga pwesto. Mao na nga ma-assure sila sa ilang panginabuhi. Okay? Simple as that. Kay the redevelopment
during the time nga konsehal ko, actually supak yun ko ana. Maunay akong gitundugan because there are some points nga wala matubag. Pero karon ang nahitabo na naprubahan na. Ang akong concern, like for example, kanang pagpatuman o pagpadako sa bitong pagpatubo sa mga bayranan inig-sud, the same, maagi hapon na nako. Unay akong i-post nila nga kung mahal na, kinahanglan nato na ma-renegotiate. Kaya kung magmahal na, of course, ang mga tindera, posibilidad maglisod og paninda o gamay ra ba na gamay ang ilang ganansya. Luoy sa kayo kanang mga ambulant vendors sa nadaan gid mayor murag luoy kayo nga murag dagko na kay bayro non og moabot og kanang ingnon na naton 300 matay ang mabusog ani ang katuin taong asosasyon while ang vendors maring uli murag hungaw kayo in town. Taga Cebu City Mountain Barangay sa sila. Mostly. Yeah, that's correct. So that's why ato ginang mga panalipdan sila. Panalipdan sa mga tao nga nangulikta nga kung naituno na nga illegal. Sus, paita. Mayor, lain bahin, kay pagtataon yung kung ka kontak nimo. Unsay update atong investigasyon sa imong anti-mendicancy board kato betong senior citizen nga ilang gidakop o niya gi preso in taon nga para tong iha katong basking ba kana bang manaygon ang murag sort of kanta-kanta ng kilid or nagsilindro naman to niya para in taon taga-agsensiyos mangagi. Or at the same time, kanabang iya para in taon siyang apong 3 anyos, unsay update ato? Nanani mo gawas na ni siguro karong si Manaha kay kaning tawhana kadaghan na kay nila gibadlong nga nangayo og kwarta unya ni gawas nga gingadto na ni DSWS gihadto na ni dito gitagaan na ni kanang tabang. And eventually, tungod lagi kay kasagsigi, ilan yung giton over dito sa kapulisan, kaya naamtay balaod. No, ako nang klaro, kung gikunata ba ni siya? Okay, mo may ito sinigawa sa kuwan, nga, gibunog daw. Daog-daog. Wala man ni siya gikulata, kung gikulata ba ni, tiguang naman eh. Di na saan magsilbi na sa 78 anyos, kulataho. That's correct. Pero dili, wala pa ni nako klaro maklaro yun sa decision kay napa may investigasyon. So pagkakaroon ako lang giingnan sila nga i-assess ni siya ato ning tagaan og kanang atiman ako nang ipa-check sa kanang department sa atong City Health og diba sa CCMC kung naa ba ni siya sakit aron matabangan. So, regarding anang mga tao nga kaning magbasking so, kaya naaman gid ni sila, tanaw niya panginabuhi man gid ni, unya naa sa tay balaod nga ginadili ang pangolekta o nabitawng pangayo sa kadalanan. Okay? Akong gitan-aw nga instead of nga ani sila igrupo na siguro na silang mga buskers, ibutang ni natog usa ka lugar like sa Cebu kanang atong Plaza Independencia at certain malls unya either kung naa may balaod nga mangayo dakpon it might be nga atong himuag programa sa gobyerno nga sila tagaan nato ni lugar din aron mas okay pa tagaan tagaan nato ni sila og kanang ilang kaugalingon nga allowance no para makambi na buhi. So in fact magsugod na taan ni sa last week sa May akto lang gitan-aw ang mga legal na mga kanang concerns. So dili na kinahanglang usbon pa ang city ordinance ni mayor kay bag-o yung kaning yung tagaan nimo pwesto posibleng maghimo og sa dinalian nga paagi executive order o eventually buhatan nimo ordinansa nga atos pag-atos Port San Pedro or Plaza nindot pa dito. Yung plaza nga kanang naay mga activity pwede nato sila imbitahon. It's not only Sabado Domingo. O kanang mga areas nga naay mga activity ang gobyerno o di ba naay mga private nga institution nga naay kanang mga programa sa certain area sa Cebu, pwede nato sila ma-invite. May pag sila tinuod lang mas manindot pa tinuod ang kuan. Ang ilang kahimtang ikaduha murag nindot pag magtuno na gyud sila kay og daghan mas nindot mang paminawon.
Yes, yes. So, lain-lain nga grupo. Kani mauni ang si Vidal, kaning grupo sa mga Bisaya nga mga musikero, kani diri kanang ay certain kuan lugar para nila. Bitaw, so kani mayor murag nindot ta kana diha saludo ko nimo ana napita kay murag okay kay na imong plano. But anyway, mayor, murag naurot-urot ako kung mga issues nga dagko kayo sa Dakbayan Sugbo. Tataon kung wa ka kuan nimo kay perti bisihan lisod imong oras aring orasa go ining buntag usay maunhan sad mi. But salamat kayo sa imong time. Salamat ka. Kinunta kay raon niya ta. Thank you. Sige, may buntag. So sige og kanang tinud kanang basking in English mo na kanang dili na sa panaygon jud. Dili lahi po sa panaygon kaya to house to house man na karuling man na. Kana sang palimos lahi po na. Kanang basking kanang kita ko na dito sa US. Ano daghang kaya na dito kanang kalit nagpundok anang plaza or kanang mga kanang bakanting lugar tukar gid sila sakto para sa ilahang kanang ilang gustong tukaron amay daghang nan sige butang siyo kay naman say butang lang galon o kanang sudlanan ba mas okay pag inaana tinuod lang unya ang ako lang og naam gani mangantahay kanang pareto magsilindro tus Tatay Vidal ayaw lang po og kanang kanta ayaw lang po i-appeal ning kanta kay perti sa pagkabati Anak na mo way labot way labot malo iyang mama sayo na ka pinabuglo-buglo pati kaning katawan appeal masking ha way appeal papa